For God so loved the world. For God so loved the world, He gave His only Son to die on Calvary, from sin to set me free. Someday, somewhere, what glory that will be. Wonderful is love to me. Let us all pray. Our most gracious and kind Heavenly Father, we thank you for this beautiful Sabbath day that you have given us. We thank you for giving us another time to praise and worship you. May you please send your guardian angels to protect us from any possible harms and dangers as we end our AY this afternoon and as we go to our sundown worship. May you please give us knowledge to understand your word, and may you please forgive us from all our sins. In Jesus' name we pray, amen. Okay, maayong hapon sa tanan. Happy afternoon. Thank you very much, Brother John Corilan. Corilan, for that very inspiring love story, no? Mga kaigsunan. So, that's the reason nga naadi ka duri karon sa URFC. So, dalay ko nga ang Diyos, mga kaigsunan, nga naghatag sa ito karon o kahigayunan nga nagkatigong kita. O salamat sa inyong pagbalik, no? Kaniha, ihap-ihap na ko mga wala kabot 50, no? During sa pastoral hour. Pero murag na puno pa kaniha mga kaigsunan. No? Murag na balaka po kong tingali o ang atong capacity diri kung kayo, no? Dili siguro kayo dapat daghan na mapuno tagri kay kung magiging. Pero I believe nga ang capacity nato siguro mga 500 raman si Mods, no? 500. Adi takabo to 500. Ha? So sa una, Pastor Dave, murag ikaw may kundiri sa una, no? Nga, hindi pa ito nga tayo, Pastor Dave. Katunga ba? Oo, nga karoon ni dako na. Pero murag dili kayo possible nga murag maubos na, no? Kanang mga butang dito bisan dili na siya apirong. Ang uban, nag-iingon nga, kini nung URFC, ang pangalan, murag pang evangelical, no? Kay fellowship man siya. Pero actually, ang hospital, ginadesign yun na siya nga, supposedly dili siya church ang boundary, kay fellowship lang. Pero sa ito mga nitubo man siya, so, money siya nga, gikonsipan ni ito nga church, or apirong fellowship. A fellowship center. Pero nailing tag na mga kaigsunan, atong isgutan ang dili sa atong topic for lesson 3, no? Dali ra gyud panahon. Hapit na mapupos ang 2024. July na, no? Kapito ka bulan. So ang ulohan diri mga kaigsunan, dinhi ang akong napunitang lesson is Bisaya, no? Mga paglantugi. Mga paglantogi. So, unsa gani sa English na yung paglantogi? Ha? Unsa man diri sa English nga lesson? Ha? Controversies? Sa uban niyo, unsa daw, arguments or debate? Kay controversies. Controversies. So, din eh. Kung mag-hisgot ang controversies sa doctrine, especially sa karong panahon na kining Sabbath,
no, kining Sabbath. So, ang atong lesson for this week is about about healing during the Sabbath, no? Paralitiko, and then pagtawag ang Levi, and then about sa fasting, and then the Lord of the Sabbath, and yan ay kundi sandwich story. Sandwich story, part 1 and part 2. Now, kung atong kanundri ang versikulo sa na gimension diri, Mark chapter 2 verse 27 and 28, nagimod diri. And nagimod diri sa Bisaya, og si Jesus, og siya mingon kanila, ang adlaw nga ipapahulay, gibuhat alang sa tao. Na atong kanun sa English mga kaigsura, no? Nagimod diri, and he said to them, the Sabbath was made for man, and not man for the Sabbath. Therefore, the Son of Man is also Lord of the Sabbath. So, atong kanon din mga kaigsunan, sa dinhi sa Bible, na-mention kanina yung brother Fat nga, walay sa commandment, di ba? Kabantay mo, when the rich young ruler asked Jesus, what shall I do to inherit eternal life? And then, ang yung introduction ganit, good master, what shall I do to inherit eternal life? And Jesus answered to the rich young ruler, why callest me God? There is not God except God. But if you want to enter life, keep the commandments. And then when the rich young ruler asked, what is that commandment? So gikuan ni Jesus, no, gi-mention ang honor your one. Honor your thou shalt not kill, thou shalt not steal, pero wala giapil ang sabat. And then sa katong mga violation sa Galatians 5:21, wala man ito about sa sabat, wala may violation sa sabat. But actually ang issue din sa during the time dili issue ang sabat sa ilang time. That's why wala na mention ito nga ila pang ikuan ba mga Hudiyo na ang audience sa inyo pani mo nga okay keep the Sabbath nya mga Jewish na, so that is not supposed one konsekwensya common sense nga dili na gyud na siya ma-mention, pero sa tuwa karon is very important, no? Now among sa mga Christians karon, although makita nato nga sa history sa persecution na there are more than 50 million Christians being persecuted. But katong nga mga Christians during the persecution, dili man sila mga Sabbath keeper. Kay kung kwitahon nato ang Sabbath keeper sa karon, pila ra man ka million, no? Kung ikaw nato diri sa atong subayon, no? Now, dinhi kita nga mga Christian mga kaigsoonan, no? Gi-mention diri nga most of the people sa pagkakaroon, ilahan ni i-misinterpret. Kanang giingon din nga, the Sabbath was made for man, and not man for the Sabbath. So, mingon din sila nga, ang adlaw nga ipapahulay, gibuhat para sa tao. Nga, dito sila mo hatag o gibugaton sa sikan nga statement. Not man for the Sabbath. So, ang last part, no, murag ilang tagaan ba o kanang meaning nga wala dahi himoa ang tao para sa Sabbath. So, usay murag ba siya kanang malipat ka na nga statement. Not man for the Sabbath. So, kita din nga tao, dili dito para sa Sabbath. Anas. So, pero kung ato yung ano ang statement, ang gipasabot niini nga mga statement nga ang man or we as human being, we are more than the commandment or the kanang sa mga instructions. We are more valuable than the law being kwan kanang nag-exist. Like listen, kung atong i-compare nato ba kining ambulance gani na ay karga nga masakiton ma'am Angie. Di ba muwangwang man siya? Unya na traffic dito nga mo pula man ang kan. Ang sign ang sana ang traffic light pula. So ang meaning sa pula
dapat mo stop ka. Pero kung naay ambulance nga moagi, dili mo siya mo stop, no? That means to say that the life is above the law. Kung sa kong pa, kini nga time, ang sabat, let's say, sa the entire story, dito ka sa next week, for this week's story, Jesus being criticized by the Pharisees and by the Jewish community that Jesus violated or transgressed the sabat, o gisupak niya ang sabat, because he was, kanang nag-perform siya healing, pagtambal sa mga masakiton. That's why even here in our hospital, there are some, mga insidente nga mag-duty tag-adlong Sabado sa mga nurses o mga doctors, because we need to save the life of the, sa mga pasyente o sa mga katawhan. Because the life of the people, our lives is more valuable than any mga roles, no? But din hey, ang pinaka kung yun din nga gitagaan o emphasize mga kaigsunan is about the Sabbath, no? Utuhan na kong pangatana, kanos agani ang divine law or ang law of God gisulat or asa labit gisulat? Mabibi? Asa gani? Kanos a? Ang law of God. Sento, brother to. Asa gani? Kanos a gisulat? Ang law of God? Ha? It was in the Garden of Eden through the finger of God sa iyang creation, diri sa kasing-kasing ni Eva, ni Adan pa, no? Ni Adan. So, what happened in the Ten Commandments in Mount Sinai, katong when God wrote through His finger, no? Sa two tablets of stones, it was only the second or a reminder. So, dili to siya maugyog nga dito nasulat ang Ten Commandments. Kaya kung mauna na, that's why some of our mga evangelical friends included ang Ten Commandments nga giabolish because that is kang Moses siya time. So, na-include siya. But actually, the law of God, the moral law of God is even in heaven because that is the transcript of God's character, His law. The Ten Commandments, dito pa sa langit. Oh, foundation of God's government, that is love, no? Sa iyang kasing-kasing sa tao. So in Mount Sinai, when God wrote the Ten Commandments, it's a reminder only. And that reminder, that is the fourth commandment, no? Remember the Sabbath day to keep it holy. So, pag inyong remember, is an evidence that the Ten Commandments at Mount Sinai is only a reminder. Dili lang, wala nagpasabot nga dito lang nasulat ang Ten Commandments and when Cain killed his brother Abel, wala siya makasala kay na may kinga ni Paul dito nga when there is no law, there is no sin. No, kung walay balaod, walay sala. Naamay mga ito, before Mount Sinai, there are already violations, transgressions, no? Mga polygamy, mga murder, killing before Mount Sinai. Now din eh, balikan na ito ng kuhan din eh, ang Sabbath is lower siya sa ino na ito, mas kuhan yun ang tao. Kung ingon na ito nga, wala himua ang Sabbath, no? I mean, wala himua ang tao for the Sabbath. So, ang Sabbath, gihimo para sa tao, not man for the Sabbath. So, the creation of man is not for the Sabbath. No? Wala mag-ingon mga, sige, mag-create ang Ginoo o tao in order for him to keep the Sabbath. Dili na mo ang objective. Ang objective sa Ginoo nga paghimo sa tao is his masterpiece niya, ang iyang pinaka-kuan sa iyang creation. Now,
ang Sabat is only unsa man kanang beneficial for man na para ang tao maka pahulay or dunay benefits nga makuha. So meaning to say, kung atong ikuan nga sa story, sa atong kuan ba sa illustration, halimbawa ang ulo, no, ang ulo na anadaan niya gihimuag kalo. So wala himoa ang ulo para sa kalo. Kay kuan, kun dili ang kalo gihimo para sa ulo, murag ana ba? So para mas magkuan nato, kung halimbawa sa wala na may mga kuan diri karabaw, no? Karabaw na ay lunangan, naglunang siya. So ang lunangan wala himoa, I mean, ang karabaw wala himoa para sa lunangan. So ang lunangan gihimo para sa karabaw na para malunangan niya. So kuno na gyapon ang Sabat, no, ang Sabat for man's benefit. So paghimo siya para sa tao. Pero ang tao wala himo para sa Sabat. Therefore, ang conclusion diri sa verse 28, nagaingon diri mga kaigsunan, therefore the Son of Man, referring to Jesus or even sa tua, is the Lord of the Sabbath. So kita ang magbuot sa Sabbath, no? Jesus is the Lord of the Sabbath. That's why ang Revelation 1 verse 10 nga kanang giclaim sa uban nga the Lord's Day is Sunday, but actually the Lord's Day according to this kanang context or there is a passage, he is referring the Sabbath, the Lord's Day, because every day we can one, we can consider that Sabbath kung day off nimo, kung mo pahulay gani ka. Halimbawa, Monday, pwede nimo itawag na sa Sabbath. No? Kay ang Sabbath, ang word nga Sabbath, wala man nag-ingon sa Bible nga one God. Kanang ang iharong meaning na is rest or pahulay lang. But the specific seventh day, mo nang nasa Ten Commandments nga giclaim sa Ginoo nga the Sabbath of the Lord. So mga na mga kaigsunan. So kita, we are the Lord of the Sabbath. Kung magpili ka, pwede na ito pili, unsay himo na ito sa Sabbath, mga kaigsunan. Pero kung atong sundon ang Ginoo ni Kristo, the purpose of this is kanang lawful gani nga himo na ito for the good of mankind. Is it lawful to do good during Sabbath? So, dili ang mga religious people sa unang panahon, very strict nila nga ilan noong gisubraan nila ba nga ang Sabbath murag nahimong burden na noon sa mga tao kay dili naman ka maka kanang naay mga restrictions nga daghan nga kung sa tua karon dili na kayo siya applicable sa tua, no, nga di ta maligo, di ta manilhig ang sabado, dili makalungag. But actually dili we cannot condemn also sa atong mga, there are people who are very strict po sa pagtuman, no? Sa adlaw nga Sabado nga bisag Bernis pa maglungag na. So I hope nga kining lesson nato for this week mga kaigsunan dinhi atong maistudihan, because there are a lot of controversies, no? Especially ang pinaka nakita nato sa atong sa lesson karon nga kinig yung pagbantay o kining pagpanambal sa adlong Sabado. So maning gina-question sa mga katawhan. So and Jesus being claimed or being accused as the devil, no? Gitawag mo kasi nayawaan. And to sa sandwich nga topic, nga na-sandwich si Jesus because ang iyahang mga relatives, naalaan siya, kung siya tawag na, murag na siya mental problem. Murag para sila nabuang man si Jesus. So ano na siya? So mao na itong pag-aatunan for this week, no? Makita nato nga even in our lives there might be a possibility nga ang tao mutawag sa to nga nayawaan ning mga Sabatista ni, nayawaan because ilang na misunderstood nila ang ato ang pamaagi sa pagsunod sa Ginoong mga kaigsunan. So I hope nga samtang magpadayon ta kada adlaw o kada gabi sa pagsubay sa ato nga leksyon, the more nga makita nato ang kamatuan, no, ang development
sa character ni Kristo nga ang purpose sa legalistic nga pamaagi iyang gikoreksyonan nga ang mga Sabbath keeper, mga Sabbath keeper sa unang panahon i-compare sa to karon nga mga Sabbath keeper Christians, although there are some people nga na misunderstood ta no, nga ang tawag nila sa to one fanatic kulto ni mga Adventist, kay we are kung yun, fighting no nga especially sa to mga estudyante nga bisa pagtig og adlaw sa Sabado kung yun, very kung yun, kanang big issue nga if we are loyal we will not take examination during the Sabbath. So may the Lord will continue bless each one of us as we continue serving Him and meeting His soon return.